Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga muabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang grasya mana kaninyo ang kalinaw gikan sa atong Dios nga mahan og sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ang pulong sa Dios. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo, magapasalamat kita sa ato nga Ginoo ni ining lainaw sab nga kaygayonan nga kita makapaminaw sa iya nga pulong. Tinuod nagapasalamat yun kita kanunay nga siya nagatiman kanato sa tanan nato mga panginahanglanon, iya nga gitagbo nining kalisadanan nga makaapiki nga atong giagyan nga atubang karon. Daghan kaayo nga mga alantuson, mga agianan nga mga lisod kaayo tungod sa mga pagkulang sa kapobrehon, bisan pa diha sa daghan kayong pagtaas sa mga presyo, o daghan kaayo nga mga gikinahanglan nga murag lisod gyud kaayo tagbuon. Panang Dios nagahatag kanato, nagapanalangin kanato busa angayan lamang kita magapadayon sa pangalagad kaniya. Angayan lamang kita magapadayon sa pagsunod kaniya. Dili ginahanglan nga kita magwala sa ato nga pagtuo, dili kinahanglan nga magundang kita sa atong buluhaton, dili kinahanglan nga dili nga kita mga lagad kaniya, dili na kita magasimba, dili na kita magapanugilon. Kikinahanglan ang ato nga pagpadayon. Kay kini nga atong panahon karon nga kalisdanan mao kini ang timailan nga hapit na mobalik si Ginoong Hesukristo. O kay tungod hapit na siya mobalik, kinahanglan gani nato nga ato nga pagapaspason, pagahimuon ang pinakalabing paspas o pinakamaayo nga pamaagi nga kita makadala sa pulong niya ngadto sa kadaghanan sa mga katawhan aron ang mga tao nga wala pa diha kang Kristo makadungog sa iya nga pulong o makaangkon sa kaluwasan. Ang pulong sa Dios usa ka importante nga luna dinhi sa ato nga istasyon DXMU FM dinhi sa Central Mindanao University, og mao kini nga gitagaan kita sa kagayunan sa Ginoo nga magpadayon sa pagsibya aron nga ang daghan nga mga Kristohan makadungog, ang daghan nga mga katawhan makaila kang Ginoong Hesukristo. Og karon nga hapon ang ato nga topic usa ka simple lamang pero usa ka importante kaayo nga pagpahinomdom labi na sa mga Kristohanon ug sa mga wala pa diha usab ni Kristo aron kamo makahibalo nga kamo ang pinaka-target nga maoy gusto nga papadunggo ni Ginoong Hesukristo sa iya nga ebanghelyo. Ang atong topic karon nga hapon, ang Calvinismo ug ang pagsangyaw sa ebanghelyo. Ang Calvinismo ug ang pagsangyaw sa ebanghelyo.
Akong basahon dinhi sa ato nga Bible sa Biblia kining Mateo 28:18 ngadto sa 20. Mateo 28:18 ngadto sa 20. Og si Jesus miduol og misulti ngadto kanila nga nagaingon, ang tanang gahom dito sa langit og dinhi sa yuta gihatag ngani kanako, busa pangadto kamo ug tudloi ang tanang mga nasod nga magabaptismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Balang Espiritu, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanang mga butang, bisan unsa nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako uban kaninyo sa kanunay, bisan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang balaan nga pulong, magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, kami nagapaduol kanimo karon ag nagahangyo nga pinaagi nini nga pulong nga isibya lihok unta kini sa among singkasing aron kami magmakanunayon nga mga lagad kanimo, bisan pa magdala sa imong ebanghelyo ngadto sa uban. Tudloy kami Ginoo sa insakto o tinuod nga mga doktrina aron kami madasig sa paghimo niini. O kini mao'y maghatag kanamo Ginoo og dugang nga gugma sa pagsunod kanimo, pagpangalagad kanimo, bisan pa sa mga kalag nga wala pa makaila sa imo nga ngalan, pinaagi ni Ginoong Jesucristo kami nagaampo nining tanan. Amen. O sa ato nga paghisgutan karon ang Calvinismo o ang pagsangyaw sa ebanghelyo. Now karon ato nga hinumduman ang Calvinismo. Now unsa man ning Calvinismo? Daghan ang mga tao nga medyo allergic sa ngalan nga Calvin, no? Abilin nila ang Calvin usa ni ka tao nga nagahatag og doktrina nga iya sa kaaway o dili mo tuo sa mga katudloanan sa pulong sa Ginoo. Ang gisulti ni Calvin dili kini usa ka tumo-tumo, dili kini binuhat-buhat niya, kundi dili gisibo kini sa unsa ang gisulti ni Pablo diha sa pulong sa Ginoo, ug unsa ang gisulti ni Pablo diha sa unsay gisulti usab sa Biblia. So ato nga tan-awon dinhi ug ato nga sabton nga ang Calvinismo, Paulinismo gikan gayod kang Ginoong Hesus Kristo. Dili kini iyang binuot-buot nga pagtudlo, dili kini iyang doktrina kundi dili iya kini sa Dios. Ug atong nahinumduman ni atong pipila ka mga semana nga kini nga katudloanan sa pulong sa Dios nga gipakita pinaagi ni Calvin, dili siya mao'y nag-author ni ini kundi dili siya nagpakita ni ini pinaagi sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios may nagahatag kanato ni ini. Ato nga naibaluan nga diha sa katudloanan nagapakita nga kita walay mahimo, kita makasasala, kita patay diha sa espiritu pinaagi sa atong mga kasalanan ug sa atong mga kalapasan. Now, iya ba kana sa yawa? Usa ba kana kadoktrina nga iya sa kaaway? Ang Bible nagapakita niya na atong nabasa diha sa Roma 3 kung unsa gay kadautan ng tao patay walay mahimo. O dili ka na iya sa yawa kay mao ka na ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Dili na nato pwede ingon nga ginamagama lang na sa usa ka tawo kun dili mao ka na ang kamatuoran. Roma 3:10 ngadto sa bisan diri sa 18 ingon dinhi, ingon sa nahisulat walay matarong wala bisan usa. Walay matarong. Walay usa nga nakasabot, walay usa nga nagapangita sa Dios, silang tanan nahisalaag gikan sa dalan, sila sa tingob na himong walay kapuslanan, walay usa nga nagabuhat og maayo, wala bisan usa. Walay nagabuhat og maayo. Kinsa pa ba? Iya ba na sa kaaway? Nagapamatuod lang kina ang mga tao nga garboso, ang mga tao nga nagapanghinambog sa ilang kaugalingon nga mga Kristohano na kuno sila, unya dili makahimo og kasalanan, unya mga maayo na kuno tao, sila kanang moingon nga kini iya sa yawa, apan sila mismo mao gani ang iya sa yawa kay di sila moangkon nga sila makasasala. Mao na klaro. Kinsa ang moingon nga kining Calvinismo usa ka iya sa kaaway, iya sa demonyo, mao na ang mga demonyo. Sila dili gusto mo angkon nga iya kini sa Dios, mao na nga ila nga pagatagaan og lahi nga pagsabot aron ang mga tao dili mo tuo ni ani makatudloanan nga gisulti sa pulong sa Ginoo. Na dinhi mingon ang ilang tutunlan usa ka abli nga lubnganan. Kinsa pa bay nagi-describe ani? Kitang tanan.
Pinaagi sa ilang mga dila sila migamit og limbong. Akin sa may limbungan. Kita tanan. Ang lala sa bitin ana ilalom sa ilang mga ngabil. Kinsa man ni? Kita tanan. Kanang kinsang baba na puno sa panunglo ug kapaitan. Kinsa man na? Kita tanan. Ang ilang mga dili, ilang mga tiil matulin sa pag-ula og dugo. Kita tanan. Ang kalaglagan o kagulanan na sa ilang mga dalan. Kita. O ang dalan sa kalinaw wala sila nila mahibaloi, walay kahadlok sa Dios diha sa ilang mga mata, mao kana ang katawhan. Kita tanan ingana. Kung wala lang kita abrihi ang atong magsingkasing ug una-una sa Dios, walay grasya, wala kitay mahimo. Mao kini ang kamatuoran. Walay tao ang ipagkatao gianak dinhi sa kalibutan nga nakahibaloon sa maayo ug dili kita tanan iya sa kaaway na sa kangitngitan. Gani mingon si Pablo dito sa Efeso, kita patay diha sa kasalanan o kalapasan. We are dead in trespasses and sins. Napabay mas labaw nga description ana, patay. Sa to ba kung patay, nabay patay nga nay mahimo, nabay patay nga makamata, nabay patay nga makasulti, nabay patay makahimog maayong binuhatan, wala, patay kita na. Kung walay grasya sa Ginoo mag-aabri sa atong kasing-kasing, walay tao nga mabuhi, walay tao nga makaila kang Ginoong Hesukristo, mao kani ka matuoran. Ang problema lang dili ta mo angkon nga kita patay. Ug mao kanay hinungdan nga dili mo ila kang Ginoong Hesukristo ang ilang pagtuo na sila'y mahimo. Nga sila kunoy makasungkit sa ilang kaluwasan, ilang sungkiton o makaangkon sila kaluwasan. Kinsa mang pataya ang makasungkit. Bisan pag imong tagaan og taas nga sungkit ang patay, dili gani na makabakod, dili gani na makaabri sa mga mata kay patay. Mao na kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Unya mao na gitudlo ni Calvin kay mao na katudloan ni Pablo dinhi sa pulong sa Dios. Ingnon ba nato nga iya na sa kaaway, iya sa yawa? Human ini nakibalo kita nga ang Dios mao nagpili. Kay patay man. Ikinahanglan nga ang Dios mao'y mubuhi. Apan ang kamatuoran diha nga dili tanan iyang gibuhi. Mao nga nakaibalo kita nga iyang gipili. Unya nakaibalo usab kita nga kini nga mga tao wala ni bisan isa nga mas angat sa ilaha, mas angayan sa ilaha, mas dapigan sa Ginoo, mas paboran sa Ginoo tungod kay patay tanan. Naabay piliyon sa Ginoo tungod kay mas tambok, mas gwapo. Bisan pag unsa nakagwapo-gwapa, patay ka na. Bisan pag unsa na nga iyang mga himong angayan sa iyang sinina, patay ka na. Di ba rin ka mga patay, no? Make-upan pa, dagan kay pagwapa, butang sulod sa lungon, murag yung tinuod buhi, pero patay na. Kung kita papilion sa tanan mga patay diha, patun tag morgue, pinintalan diha, mga grab, mga make-up na diha, papilion ka, kinsa may imong gusto, ani? Wa man siguro kay pilion bisag usa, ano man, patay tanan. Aba ng Dios nagapakamaayo kanato nga bisan kita patay tanan, iyang gipili ang uban ug iyang gitagaan sa grasya o nganong makaingon kita nga naay gipili kay ikaw akong nakaila kang Ginoong Hesukristo, nakahibalo nga kung wala kita niya pilia, wala niya bring atong kasing-kasing una-una, dili kita makaila kang Ginoong Hesukristo. Walay panahon nga kita makaangkon kaniya, walay panahon nga kita moduol kaniya, walay panahon nga kita maghinulsol sa atong mga kasalanan o ang kuno nato nga kita mga patay diha sa kang Ginoong Hesukristo, walay ni bisan isa nga makaduol kaniya sa pagpangayig pasaylo kung wala tagay grasya sa Ginoo. Busa ang kuno lang nato, ang daghan magud kayong garbuso nga mga tao nga pagtuo nila mga maayo na gid sila nga pinaagi sa ilang pagkamaayo sila giluwas tungod sa ilang kaugalingong mga binuhatan. Mao na mga tao nga hambugiro, mga tao nga puno kay dagkog ulo pero wa makasabot unsang kamatuoran gikan sa pulong sa Dios. Mao na nga dapat nato nga sabton o kining gitudlo ni Calvin nga gikan gayud sa pulong sa Dios, mao ang kamatuoran. Dili kini gikan ni Calvin kundi siya ang naga-expound nini, naga-abli nini, nagapakita nini gikan sa pulong sa Dios. Busa kini nga mga katudloanan iya pulong sa Dios, dili pulong ni Calvin.
Ang problema lang kay daghang mga tao dili mutuo nga sila patay. Dili sila mutuo nga tungod sa ilang pagkapatay gikinahanglan ang Dios ang mupili. O sa dihang gipili kita unconditional. Walay pabor-pabor. Nganong gipili kita niya, ikaw ug ako nga Kristohanon kung atong tan-awon ang atong kaugalingon, dili ganita angayan pagapilion. Magapasalamat lamang kita nga gipili ta apan wala kitay angay. Wala ni bisan gamay nga kita angayan nga mahimong iyaha. Busa mo nang mapasalamaton, magahimaya sa Dios. Mao na ang problema. Kay daghan sa ato magarbuso dili ta magapasalamat atong ipasalamatan ang atong kaugalingon kay kita ang nagluwas atong kaugalingon mao nang pagtuo sa uban. Nasa dili pa kita magpadayon ni ana ato sa nga paminahon kining usa ka alawiton nga magdasig kanato sa pagpadayon sa buluhaton sa Ginoo. To the work. To the work. To the work, we are servants of God. Let us follow the path that our Master has trod. With the balm of His counsel, our strength to renew. Let us do with our might what our hands find to do. Toiling on, toiling on, toiling on, toiling on, toiling on, toiling on, toiling on. Let us hope and trust, let us watch and pray, and labor till the Master comes. To the work, let the hungry be fed, to the fountain of life, let the weary be led. In the cross and its banner, our glory shall be, while we herald the tidings, salvation is free. Toiling on, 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 toiling on. Let us hope and trust, let us watch and pray, and labor till the Master comes. To the work, there is labor for all, for the kingdom of darkness and error shall fall, and the name of Jehovah exalted shall be. In the loud swelling chorus, salvation is free. Toiling on, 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 toiling on. Let us hope and trust, let us watch and pray, and labor till the Master comes. To the work, in the strength of the Lord, and a robe and a crown shall our labor reward. When the home of the faithful our dwelling shall be, and we shout with the ransom, salvation is free. Toiling on, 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 toiling on. Let us hope and trust, let us watch and pray, and labor till the Master comes. Ang pulong sa Dios magapadayon kita o ganina atong gisgutan nga kita gipili o sa dihang kita gipili na ang pagluwas niya kanato. Now ang pagpadala ni Ginoong Jesucristo pinaagi sa amahan, ang amahan mo ay nagpadala kaniya. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. God so loved the world. Gigugma sa Dios ang kalibutan. Gipadala niya sa Ginoong Jesucristo nga ang iyang kamatayon igo para sa tanan. Iyang gipadala nga ang iyang kamatayon para gayod sa kinatibuk-an. It is applicable, it is available, it is sufficient for all. Pero ato sab nga makita ang kamatuoran diha sa pulong sa Ginoo.
nga kini bisan sufficiente para sa tanan, giula ni Ginoong Hesukristo ang iya nga dugo, siya namatay dito sa cross o gilubong o nabanhaw para sa tanan, available para sa tanan, applicable para sa tanan, pero ang iyang pag-ani, gidisenyo, gina-appoint, ginatakda, ginaandam, ginatuyo para sa kaluwasan sa iyang mga pinili. Kaya nga naman, ang iyang mga pinili, mao lamang ang mutuo. Ang iyang mga pinili, mao lamang ang mutuo. Dili ta mo ingon nga, tungod kay siya mituo, siya pilion. Dili na pwede. Gipili tang daan, mao nga mituo ta. Og tungod kay gipili tang daan, mao tang mituo ta, sa iyang pagpili kanato, sa sugod sa sugdanan, walay basihanan. Kisa man sa ato din mo ingon nga gipili ko sa Ginoo kay buutan man ko, gipili ko sa Ginoo kay karon magsibya ko sa radyo, gipili ko sa Ginoo kay karon magbasa ko sa pulong sa Ginoo, walay sibisan usa kanato makaingon ana kay balo kita sa atong pagkahugaw. Gani bisan sa atong mga inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi, dili gani ta angayan pagatagaan sa grasya sa Ginoo sa tanang mga pabor niya tungod sa atong mga kasalanan. Apan bisan pa niya na iya tang gipili ngano? Nang pangutanon nimong Ginoo pag dito sa langit. Tungod lang sa iyang pagkamaayo. Mao nang atong kapasalamatan. Mao bitaw nga kung kita gid Kristohanon, no? Kung kita Kristohanon, dako kaayong atong pagpasalamat, dako kayong atong utang sa Ginoo. Kay wala kitay bisan gamay nga gihimo para pilion unya iya tang gipili unya karon nga kay kita nakaila sa Ginoo gipili, wa tay gibuhat mura tag mga estatwa, wala tay buluhaton, wala ta mo alagad kaniya, wala ta mo balos kaniya, wala tay gihimo para kaniya. Ingrato kita. Ingrato kita. Kadako sa pabor. Kung imagine lang nato no, ibutang nato kita karon naminaw, kung naminaw karon. Unya ikaw Kristohanon. Una-unaon lang nimo kung wa ka pilia. Gilaktawan ka sa Ginoo. Na ba kay mahimo? Nabay patay manguhit oy pili ako. Nabay patay mo ingon nga oy ganung gilaktawan ko nimo. Nabay patay mo hilak nganong ngay mo magkong gibihan mo man ko nimo pilia. Unya, moingon ang Ginoo pilion ta na lang ka kay luoy ka man. Ibutang lang nato nga wa kita pilia. Makaila ka ta sa Ginoo? Wala. Dili wala gibisag gamay nga puruhan nga makaila ta. Og ngano nga ang uban wala pilia, ikaw gipili ambot. Og ngano ang Ginoo nakaibalo niana ug mao nga ikaw nga nakaila sa Ginoo, magaingon ikaw nga ikaw gipili niya, mapasalamaton kita. Mapasalamaton kita, dako kay utang. Imagine nimo kung wa ka piliya, impyerno ka gyud. Ako kung wa ko piliya dito gayud sa linaw nga kalayo, imagine nimo linaw nga kalayo hangtod sa kangturan walay paghuman, ikaw pagasunugon, ikaw magantos dito, ikaw magalutaw-lutaw, ikaw magalungoy-langoy sa kalayo. Imagine lang nimo, ang uban mga tao di man gud mutuo nga na impyerno. Ang uban mga tao moingon nga wala na nga karaan na kinaraan na obsolete na nga mga pagsangyaw bahin sa impyerno. Ingnon ninyo obsolete. Dito na nimo may bawaan kung obsolete ba na dito kung naglangoy-langoy ka na dito. Imagine lang nimo kung naa ka dito. Wa na nay katapusan ha. Dili na pwede nimo ingon nga abriyo nimo mata kay nagdamgo ka. Dili na nimo pwede nga baliko nimo, oy Lord, baliko sa nako bi, rewind nako. Mutuo na lagi ko. Wala na. Kay balo kay sa gingon ni Ginoong Hesukristo dito sa Lucas 16. Sa dihang ang dato nga nakibalo siya nga dito na siya sa impyerno, naghangyo pagani siya nga bisan na lang si Lazarus ipatulo ang tubig diya sa iya nga dila tungod sa kapag-antos ug sa kainit didto. Unya sa dihang iyang nahibaw-an nga naa siya sa impyerno, si Lazarus tua dito sa bakan ni Abraham tungod kay tua siya sa langit. Ingon siya, pwede ba nga ipadala nimo si Lazarus dito, napakoy mga igsuon dito sa yuta? Yung ginudili na pwede. Pwede lang, bisan ko ano lang, Ginoo, kay luoy kay sila. Wa sila kay balo nga mao ni akong pag-aabtan dinhi, wa sila kay balo nga mao ni ilang pag-aabtan dinhi nga mag-anto sila hangtod sa kangturan way kaumanan. Wala na sila pulong sa Ginoo.
Kabalo ka, kini nga adunahan nga tao, nahimo nga magwawali o nahimo nga nagasangyaw sa pulong sa Ginoo sa Ebanghelyo, apan ulahin na tanan. Dito na siya nagahimo niini dito sa kalayo sa impyerno. Mao na nga samtang niya pakita nini sa kalibutan, labi na siya gani nga wa na siya mahimo. Kita nga mga niluwas sa Ginoo, mas labaw pagid unta nga naatay kadasig musangyaw sa Ebanghelyo. Manati kadasig musangyaw sa Ebanghelyo kay kita nakahibalo unsa kadako sa pabor nga iyang gihatag kanato pinaagi nining kaluwasan. Daghan man gud ang dili makasabot kay wala nila sabta pag-ayo kung unsa gid kadako sa pabor sa Dios diha kanimo kanako pinaagi sa iyang pagpili o pinaagi sa iyang paghatag kanatong kaluwasan o pinaagi sa paghatag kaniya kanato sa grasya nga dili mabalibaran o sa dihang dili na kita mawala pa malaglag pa kita iyang gipreserbar kita mulahutay hangtod sa kangturan bisan pa didto sa iyang gingharian. Mo na kinahanglan nato magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang Calvinismo ang pagsangyaw sa Ebanghelyo. Kung kita makasabot sa Calvinismo, kita gayud magsangyaw sa Ebanghelyo. Imposible sa usa ka tawo nga makasabot sa Calvinismo unya dili magsangyaw sa Ebanghelyo. Kaya ang tao nga nakasabot sa Calvinismo iyang mahibaw-an nga siya patay walay mahimo, siya gipili sa Dios, siya giluwas sa Dios, siya gitagaan sa grasya sa Dios, siya gipreserbar sa Dios og siya magbalos nini magahimo sa unsay buluhaton nga gihatag sa Ginoo tungod sa kadako sa pabor nga iyang nadawat. Og siya usab nakahibalo nga adunay pinili ang Ginoo. Adunay pinili ang Ginoo. Kay kung walay doktrina sa unconditional election, nga walay doktrina sa Biblia nga naay gipili ang Ginoo, nganong magsangyaw pa man ta? I mean, wala bisag isa nga magsangyaw kay wa man gyud maluwas. Kung walay pagpili ang Ginoo, patay tanan. Kinsa man makahuna-huna pagpangalagad, kinsa may makahuna-huna nga naay Ebanghelyo, kinsa may pakahuna-huna nga naay Kristo, patay man tanan. Mao na ang sayop bitaw no kay daghan ang mga gitawag natong hyper Calvinist. Kung mao kini nakahugaw sa Calvinismo, kay na mga hyper Calvinist nga moingon tungod kay naa nay gipili ang Ginoo, dili na kinahanglan magsangyaw didto kay naa nay gipili, moadto ra na siya didto iya. Dako kayo nga sayop ang tudloanan. Yes, naay gipili ang Ginoo og sila tinuod makaangkon sa kaluwasan apan gisugo kita, ikaw og ako mismo giingnan nato nang gibasa kanina sa Matthew 28. Gisugo kita sa pagdala sa pulong sa Ginoo, pagsangyaw niini aron ang mga tao makadungog sa pulong sa Ginoo aron sila makatuo. Ikaw nga niluwas, ikaw nga gipili, ikaw nga gitagaan sa grasya nga makaila sa Ginoo, ikaw nga gipreserbar niya. Wa kay buhaton? I mean, kung ang tao makadawat og usa ka butang nga maayo gikan sa lain, mapasalamaton siya ug maghangyo mo mangutana unsa may akong ikabalos ani? Ha? Kadako sa imong pabor gitagaan ko nimo ni ini nga balay, gitagaan ko nimo ni pagkaon, gitagaan ko nimo ni ini nga kwarta o paghuman. Wa lang di ko gusto ana, gusto ko mohatag kanimo balik sa unsay akong makaya aron mapakita pud nako ang akong mga pagkamapasalamaton. Ang problema daghan sa mga nag-ingon nga sila Kristohanon, sila giluwas sa Ginoo, sila gipili sa Ginoo apan walay pagpaningkamot unsang ilang ikabalik sa Ginoo. Mora lang sila mga tao nga nakadawat sa grasya sa Ginoo pero walay paglihok sa balang espiritu kanila sa ilang kasing-kasing nga magdala sa maong pulong nga ilang nadawat ngadto sa uban. Amo na questionable diha. Kaya ang tao nga wala gayoy interest mag-share sa pulong sa Ginoo, wa na siya makasabot sa unsa iyang nadawat usab nga pulong. Wala. Busa gani atong hinumduman nga ang Ginoo nagapadala sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo aron kita mabuhi o gikinahanglan nato na magsugilon sa uban niini nga maayo nga balita.
Mao na nga daghan ang mga tao karon wa kaila sa Ginoo. Daghan po mga tao nga nakaila unta sa Ginoo apan walay gibuhat. Gikinahanglan nato nga nakaila o nakabalo sa doktrina sa Calvinismo nga kita ang pinaka-aktibo nga mga evangelist. Ngano man nakahibalo kita nga naagi mo tuo. Kaya diya sa Calvinism naay gipili. Kung walay gipili ang Ginoo, hago lang ta, wa tay mahimo, nya wa tay maani. Sabay mo tuo diya nga wa gipili. Gani ikaw di man pud ka makawali kung wa ka pilia. Pero tungod sa pagkatinuod nga naigipili ang Dios, ang atong pagsangyaw, ang atong pag-adto, ang atong pagdala sa pulong sa Ginoo dili kawang, dili sayang, dili mahimong walay resulta. Tungod kay my sheep hear my voice and they follow me. Musunod kay sila makadungog sa pulong sa Ginoo. Mao na nga kanindot kaayo ang doktrina sa Calvinismo na kung kita nakahibalo sa kamatuoran niini, kita mong pinakaaktibo nga magasangyaw, magadala sa ebanghelyo ngadto sa uban. Ato nga padayonon kining atong paghisgot sa Calvinismo o sa pagsangyaw sa pulong sa Dios sa ebanghelyo human nimo sa kalawiton, amazing grace. Amazing grace. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. Through many dangers, toils, and snares, I have already come. 'Tis grace hath brought me safe thus far, and grace will lead me home. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, with no last days to sing God's praise than when we first began. Ang pulong sa Dios dinhi sa pagpadayag 22:17 akong basahon sa inyo. Umingon ang pulong sa Ginoo, ang espiritu ug ang pagpangasawon nag-ingon. Dali og tuguti siya nga nagapakadungog nga moingon. Dali og tuguti siya nga giihaw nga moduol. Og si bisan kinsa nga buot tuguti siya nga mukuha sa tubig sa kinabuhi nga walay bayad. Tuguti. Dali
Mao kana ang ato nga encouragement sa pagdala sa pulong sa Ginoo. Nang atong paghisgot sa maayong nga balita, ato silang dalhon nga sila makatuo o sa atong pag-istorya kanila na mga tao nga mutuo na apoy dili. Ngay uban magpakaron ingnon na apoy matinud-anon. Mao na nga diha sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kung wala kitay doktrina sa Calvinismo, dali ra ta ma-discourage. Ngano man, kay daghang mga tigpakaron ingnon. Moingon sila nga nagtuo sila, pahilak-hilak pa ng uban, magsulti nga ingana, ganaan sila, pero imong imbitaron sa simbahan. Layo na kayo ilang espiritu, napamangani espiritu. Dili na mo adto, dili gani maminaw sa pulong sa Ginoo, matandog lang ang ilang mga singkasing, mohilak lang kay naa sila'y problema, naa sila'y utang, naa sila'y mga pangabalay ronon, mauna nga makinumdom sila Ginoo, nya maghilak-hilak dahil motulo dahil luha. Murag luha sa kuan ba, sa kanang buaya. Human na tulo sa luha mo, abri ang baba, ikaw lamunon ra gyapon. Apan kita nga nagatuo diha sa pulong sa Dios pinagi sa katudloanan ni Calvin, nakaibalo kita nga kining atong pagsangyaw dili kawang. Gani nakaibalo kita nga ang atong pagsangyaw dili man alang sa kaluwasan sa tanan, kay naa may tao nga makapaminaw pero dili gyud motuo. So mo nang dili ta ma-discourage. Kung atong saligan ang atong kaugalingon, mao kini ang ubang mga pagtuo sa Arminians, no, kanang mga Arminians, kana bang atong kaugalingon ang atong saligan, kinahanglan ato gyud nga adanihon, ato yung paningkamutan nga motuo ang tao, ato yung istoryahan nga kanang malukmay siya, ato yung himon ang tanan para motuo siya. Mao na sa mga Arminians, unsay mahimo nimo? Kay ang tao na abilidad mo himo, ang tao sab na abilidad mo duol sa Ginoo, ang tao kung imong istoryahan ug maayo matandog ang iyang kasing mo duol diha sa Ginoo. Mao nang Arminians diha sa tao nga pamaagi. Kung mao na atong saligan, dali ra gid ta ma-discourage. Dali ra gid kita mawad-an sa paglaom, mawad-an sa gana. Ngano man? Kay daghan kayong nagpakaron ingnon diha. Mo angkol lang diha, mapahilak-hilak pa, maguban pa diha sa imo, mangay day kwarta, nguban gani magpaluy-luy mo, magpauban-uban pa diha sa simbahan, pero pagkahuman mawala lang. Ngano man? Kay dili tinuod nga luwas. Ngano man nga miila sila, miuban sila. Tungod kay nagistorya magkag mga malukmay nga mga istorya. Tungod kay imo man lang gipalanayan og mga istorya, imo man gitagaan og mga istorya makapa buak sa ilang mga kasing-kasing, makapatandog sa ilang mga kasing-kasing, no, makapalapad sa ilang mga atay. Ay mo mag-istoryahan nga na, kaya lagi gusto man nimo nga madanigin sila pinaagi sa imong mga pamaagi. Unya pagkahuman mawala lang di ay. Pagkahuman dili na diyan padayon. Discourage ka bisag unsaon yung panikamot. Bisan pagtaganan nimo sa kalibo kada adlaw, naay panahon nga mo sa kulang na nimo sa kalibo bay pa dugangin na nig 2 kalibo bay ug di na nimo ihatag. Di na mo balik. Ngano man, dili tinuod nga luwas. Apan kita nga nakaibalo sa Calvinismo nga tinuod nakaibalo kita nga pipila anaay gipili apan naay wala. Na bisan pa kini mga tawo nga nagpakaron ingnon nya paghuman mawala, di ta ma-discourage ngano man. Wa matupili unsa man nimo. Pugso nimo bisan paghiktan na nimo bisan pag-imo na nga tiunag pusilya dili na mo to ano man wala na tagay sa grasya sa Dios. Kita na kay balo anaagyoy dili mo to, anaagyoy dili maluwas, anaagyoy padulong sa impyerno. Gani kitang tanan padulong man didto, wala man tay destino sa Ginoo, kita man destino sa atong kaugalingon apan tungod sa kasalanan sa tao anaagayod ang kalaglagan. O kita na kay balo nga dili tanan. Kaya nakibalo kita nga dili tanan, kung naay dili mo uban, kung dili mo tuo, kung dili mo salig, kung dili mo uyon, dili mo ilakang Ginoong Jesucristo, dili man na nagpasabot nga, dili na lang taba, dili na po nato istoryahan, dili po na maayo. Pero nakahibalo kita sa atong kasing-kasing nga dili gyud naay dili mo tuo. Okay, naay dili mo tuo, kung sa panahon nga naay dili gyud mo tuo, munay mo balibad, dili kita ma-discourage. Ganun man, ang Ginoong nagbuot. Anong pugso na itong Ginoo pagpausob sa iyang kabubuton nga wala man niya pilia. Apan tungod usab sa doktrina nga kita na kahibalo nga naa siya gipili,
Padayon gyapon kita magasangyaw, balik-balik bisan pa ni ng mga tawhana nga mobalibad ug dili siya motuo, nganuman kay wa ta kay balo. Basin di ay kung kini gipili sa Ginoo, dili patakda nga panahon nga siya makatuo, panahon na diha nga ipipila na lang kagininhawa niya diha pa sila motuo. Ana gyapon mga ingana. Pasalamat gyapon kita sa Dios nga nay giluwas. Di ta masuko nga diha na sila sa katapusang bahin sa ilang kinabuhi giluwas. Ingana ang Ginoo. Kung makasabot kita ni ana nga pamaagi sa kaluwasan iya gayud sa Dios, kita ana ay pagka makanunayon sa ato nga buluhaton. Dili ta ma-discourage kung way mag-anha, dili ta ma-discourage usab kung pipila lang ang miyana, dili po ta ma-discourage kung daghan na, malipay man ta kung daghan na mo ana, nya pagka man wala ra gyapon di unsaon ta man, di man nato na mapugos kay ang Ginoo man ang nagabuot kung kinsay ang gipili. Mao na ang kamaayo gayud sa katudluanan sa pulong sa Dios. Kung ang atong tumanon ang katudluanan sa tao, mao kana ang pag-encourage nato, atong mahimo gayud kita ang mo tinugdan sa pagdala ni mga tawhana, atong kaugalingong pamaagi. Mao na nga daghan ang miuso ay kay ang mga kabatan-unan gusto man sa mga drums, mga electric guitars, mga unsa pa uban para sila mo ana amo nang pauyunan. Pauyunan. Mo na mga Armenians mo kasagaran mo na buhaton. Ngano man tungod kay pamaagi sa tao ang kaluwasan. Pamaagi sa tao ang pagdanay kanila. Pamaagi sa tao ang pagdala kanila. Mo na bisan unsa na lang gimmick. Bisan unsa na lang gimmick. Concert diha, unsa pa ni dinhi mga drama, unsa pa na mga comedy, unsa pa da maura na atong ginahimo kay para lang muanhang tao. Apan kung kita na kay balo sa Calvinismo, dili kita magabuhat ni mga butanga. Kaya nga naman, nanay gipili ang Ginoo sa una pa. Kining gipili, mutuo gayon. O kung kita na makanunayon sa pagsunod sa Ginoo, kita kay balo nga kung asa ta niya dalo naagid sa gipili dito bisag usa duhar siguro, pero naagid sa gilain diha. Mao na eksperyensya ni Pablo. Si Pablo gusto siya moadto sa silangan east. Kay gusto siya nga adto dito magawali. Direct sila sa balang espiritu ngadto sa west, sa Europe. Pag-abot niya dito sa Philippi, wala may sinagoga dito. Agoy, unsa man na? Sipiat ba ang Ginoo sa paglid niya? Sipiat ba ang Ginoong gidala siya dito niya wala day maluwas? Wala may sinagoga. Naay nagatapok dito kilid sa sapa. Kilid sa suba. Na dito si Lydia o ang iya nga mga kapantihan. Naluwas. Walay sinagoga. Gipriso. Si Pablo o si Silas. Tuara dito, tigbantay de espisuhan ang naluwas. Dili atong kaungaling kabubuton. Iya sa Dios kay siya nakabalokin sa ang iyang gipili. Mo nang kaanindot gayud no sa Calvinismo. Tungod kay ang ato nga pagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa ebanghelyo dinasig, ginadiktaran, ginagiyahan sa balaang espiritu. Ang resulta naibawa na sa Dios daan. Ang resulta iya na sa Ginoo. Dili nga magtinapulanta, dili nga maghimo sa unsay isugo sa Ginoo sa ato, total maluwas naman sila, usa na kasayop nga katudloanan, usa ka babag, iya mo na iyawan-on nga pamaagi nga dili na kita magsangyaw tungod kay naanay gipili ang Ginoo. Dili ka na mao ang kamatuoran sa pulong sa Dios. Ang Calvinismo nga gikan sa pulong sa Ginoo, nagatudlo kanato tungod kay naa siya gipili, the more ta nga moadto sa gawas tungod kay balo kita nga naay maminaw sa iyang pulong ug maluwas gayud. Kung wa pa'y gipili, di na ko mo gawas. Di gani ko makagawas. Kaya wa po ko piliya. Nasabtan ba na to? Muna nga daghang mga tao mo ingon na kini nga doktrina iya sa kaaway, usa na kadako kaayong panamastama sa pulong sa Ginoo. Kay klaro kini iya sa Dios, dili kini iya sa tao. Kung kita mga tao nakasabot sa Calvinismo, kita ang labaw nga agresibo
nga magasangyaw sa ebanghelyo sa pulong sa Ginoo. Kay kita mismo nakasabot, kita mga pinili lang o gipadungog sa Ginoo sa pulong pinaagi sa ubang mga tao, kita naluwas. Nganong dili ka na nato buhaton usab para sa uban. Nganong ihikaw nato kanilang mga pulong ato nga nadunggan mao nga kita makaingon karon nga Kristohanon. Nganong nga ato nga pagapugngan ang ato mga baba sa pagsulti sa pulong sa Ginoo ngadto sa uban. Nga kahibalo man kita nga ang pulong niya adunay gahom, ang iyang ebanghelyo adunay gahom ngadto sa mga tao nga mutuo. The gospel of Christ. It is the power of God unto salvation to save those who will believe. Mao kana ang kamatuoran. Busa kita nga mga kita nga mga Kristohanon nga nagkakasabot sa Calvinismo, kita ang pinaka-active sa evangelism, sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Mao na nga siguro nato kung nakasabot ba ta. Kaya kung wala ka kasabot, dili ka maghimo. Kung nakasabot pug ka nya wani mo himuha, sayop imong pagsabot. Sayop imong pagsabot. Mao na nga gikinahanglan nato sabton sa maayo ang ebanghelyo o ang Calvinismo. Magapadayon kita karon og ato na paminawon kining usa ka lawiton nga mao'y magdasig usab kanato sa pagdalagayon sa pulong sa Ginoo at the cross. At the cross. Alas, and did my Savior bleed, and did my Sovereign die? Would he devote that sacred head for such a worm as I? At the cross where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Was it for crimes that I have done he groaned upon the tree? Amazing pity, grace unknown, and love beyond degree. At the cross where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Well might the sun in darkness hide, and shut his glories in, when Christ the mighty Maker died for man the creature's sin. At the cross where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. But drops of grief can ne'er repay the debt of love I owe. Here, Lord, I give myself away, 'tis all that I can do. At the cross where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita ni ining katapusang bahin ining ato nga tema karon Calvinismo o ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo o pulong sa Dios, ang ebanghelyo. Ato nga tan-awon kining dinhis gisulti ni Ginoong Jesucristo, una dinhis sa John 3:16 kabalo naman taani, for God so loved the world that he gave his only begotten son,
that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Now, dinhi sa Juan 17, usa kini ka pulong usab ni Ginoong Hesukristo mismo nga nagsulti kinsa gayud ang iya nga giampo. Dinhi klaro kayo mao na nga kung kita nakahibalo ni ini naagi tay pagsalig nga kini iyang pagatumanon tungod kay kini mao ang iyang giampo. Unsa iyang giampo? Pagatumanon sa amahan. Usa ra sila. Busa atong tan-awon dinhi John 17 verses 6 to 10, mingon dinhi, ako nakapadayag na sa imong ngalan ngadto sa mga tao. Si Ginoong Hesukristo mismo nakapadayag sa iyang ngalan o sa ngalan sa amahan ngadto sa mga tao. Kita usab gikinahanglan nga makapadayag sa pulong sa Dios sa ngalan sa ato nga mangluluwas ngadto sa mga tao nga imong gihatag kanako. Ingon din si Ginoong Hesukristo, imong gihatag kanako. Kinsa maning mga tao nga gihatag sa amahan diha kang Ginoong Hesukristo? Mao kini mga tao nga iyang gipili. Ang mga tao imong gihatag kanako gikan sa kalibutan. Gikan sa kangitngit sa kalibutan, gikan sa kasalanan sa kalibutan, gikan sa kahugaw sa kalibutan, sila gikuha, gihatag, gikan sa amahan ngadto sa kang Ginoong Hesukristo. Ingon siya, imo sila, og ikaw mihatag kanila kanako, og sila nagbantay sa imong pulong. Ang pulong nga nagbantay dinhi mao kini keep, sila nagatago, sila nagaangkon, sila nagatuo, sila nagasunod, sila nagabuhat sa mao nga pulong. Karon sila nakahibalo na nga ang tanang mga butang nga bisan unsa nga imong gihatag kanako gikan kanimo. Kahibalo sila. Nga walay bisan usa nga miduol kanako, miangkon kanako, mituo kanako, misunod kanako nga dili imong hinatag. Tanan nga imong gipili muanhi kanako. Tanan nga imo nga gipili mutuo kanako. Mao nang gingon ni Ginoong Hesukristo. Kaya ako nakahatag na ngadto kanila sa mga pulong nga imong gihatag kanako, og sila nakadawat na kanila, og siguro gayod nga nakahibalo nga ako nagagikan kanimo, og sila mituo nga ikaw mipadala gayod kanako. Sila nga mga nakadungog sa pulong sa Ginoo mituo, nagapadayon sa pagtuo, nagahimo, nagadala sa mga pulong ngadto sa uban, og sila midawat niini og sila mituo niini. Ako, dingon dinhi, ako nagampo alang kanila. See? Ang Ginoo nagaampo alang kanila. Kung ikaw iampo ni Ginoong Hesukristo, sigurado na ginang pagadunggon sa amahan. Sigurado na wala isipyat. Kinsa man ang iampo sa Ginoong Hesukristo nga dili pagadunggon sa amahan. Pagadunggon ka na. Ako nagampo alang kanila, ako wala magampo alang sa kalibutan. See? Wala siya mag-ampo para sa tanan. Pipila lamang ang iyang giampo, ang mga pinili sa Dios, ang mga gihatag sa Ginoong Amahan diha kaniya. Mo nang iyang giampo. Wala ko mag-ampo sa tanan dinhi sa kalibutan. Ingon siya, ako wala mag-ampo alang sa kalibutan, apan alang kanila nga imong gihatag kanako kay sila mga imo. Ang giampo ni Ginoong Hesukristo, sila nga gihatag sa amahan diha kaniya. Sila maong pinili sa amahan, gitagaan o kaluwasan, pinagi sakripisyo ni Ginoong Hesukristo dito sa cross sa Kalbaryo, o mao sila ang naluwas o maluwas. Silang iyang giampo. Wa si mag-ampo sa mga dili pag-aabrihan sa Ginoo ang ilang mga mata. Mga butaw, napa sa kasalanan, nagpabilin sa kahugaw sa ilang kinabuhi. Sila dili o wala iampo ni Ginoong Hesukristo. Siya nagampo kanila nga gihatag sa amahan diha kaniya nga iya nga giluwas kay sila iya sa amahan. Sila mga pinili sa amahan. Ug ang tanang ako imo. Ang tanang miduol kanako, o mituo kanako, o midawat kanako, o misunod kanako, imo amahan. Walay bisan usa nga miduol kanako, nagasunod kanako, nga dili gikan kanimo. Ang tanan nga nagasunod-sunod kanako, nagapaminaw kanako, nga dili imo, dili kinimo dugay. Kaya nagpakaroon, ingnon lang kana sila, o dili gayod, makaangkon sa kaluwasan. O ang tanang ako imo, o
ang imo ako ug ako nahimaya diha kanila. Ako nahimaya diha kanila. Siguro ang uban sa inyo karon nga naminaw makapangutana, unsaon ako pakahibalo nga ako gipili? Ang uban siguro wala pa gyud makakaplag diha sa Ginoo pero nakadungog lang kamo ni ining Sibya yung mga gipili ka ako. No, unsa kag wa ko pili? Kung kana nga panghuna-huna miabot sa imong hunahuna. Kung kana nga panghuna-huna miabot sa imong alimpatakan karon. O ikaw gidasig sa Ginoo sa pagpangutana, kung gipili ba kaha ako? Kung gipili ba ako sa amahan o ako ihatag ngadto kang Ginoong Hesukristo aron iyang tagaan sa grasya sa kaluwasan? Gipili ka ako? Ang akong tubag, ang tubag sa pulong sa Ginoo nagaingon, kung ikaw nagutana kung gipili ka ba, karon dayon ikaw moila kang Ginoong Hesukristo, dawaton mo siya nga imong mangluluwas o Ginoo, magahinulsol ikaw sa imong mga kasalanan, magabasol ikaw sa imong mga sala, magapangayo ikaw pasaylo sa imong tanang mga nabuhat, imong angkunon nga ikaw makasasala ang ayan ilabay ngadto sa impyerno dito sa linaw nga kalayo, wala kay laing madtuan kundili kana lamang nga pag-antos didto sa mao nga kalayo sa impyerno ug didto sa linaw nga kalayo tungod sa imong mga sala. Ug karon miduol ka kang Ginoong Hesukristo, Ginoo. Dili nga moingon ka nga pili ako, kundi Ginoo luwas ako. O walay si bisan isa nga miduol diha kang Kristo nga dili niya pagaluwason. Ngano man ang tanang miduol kaniya iya sa amahan nga gipili niya sa sinugdanan pa. Higala, wala pa ba ka makaila kang Ginoong Hesukristo? Wala pa ba nimo ang maangkon siya? Nagduha-duha pa ba ka? Ang imo bang paningkamot nga ikaw maluwas pinaagi lang sa imong binuhatan? Ang imo bang isaligan sa kaluwasan ng imong pagka-miyembro sa kasimbahan? Ang imo bang isaligan sa imong kaluwasan ng imong mga binuhatan? Ang imo bang kaluwasan naga-angkor pa diha sa paghatag nimo kwarta o uban pang mga sakripisyo? Kung mao ka na ang imong isaligan, higala, dili ka makaabot dito sa gingharian sa langit. Higala, dili ka makaangkon sa kaluwasan ni Ginoong Hesukristo. Apan kung karon nakadungog ikaw, o nakapaminaw ikaw ni ini nga Sibya, o gusto nimo maibawan kung ikaw gipili ba o dili, mga ikapasaylo sa Ginoo sa imong makasalanan, ilhon nimo ang imong pagkamakasasala, dawaton nimo sa Ginoong Hesukristo nga imong mangluluwas o Ginoo nga siya lang mismo ang makaluwas kanimo, siya lang mismo ang makapasaylo sa imong makasalanan, siya lang mismo ang makahatag sa kaluwasan sa nga imong gikinahanglan. Kung imo ka nang buhaton, ikaw maluwas. Believe in the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved, and thine house. Ikaw maluwas. Imong i-confess with your mouth the Lord Jesus. Ang Ginoong Hesukristo namatay, gilubong, nabanhaw, human sa ikatulo ka adlaw. O pinaagi sa imong pag-ila kaniya, pagdawat kaniya, pagtuo kaniya, ikaw makaangkon sa kaluwasan. O kung ikaw muhimo niini, human ikaw mo angkon kang Ginoong Hesukristo, human ikaw maghinulsol sa imong makasalanan ug modawat kaniya, ikaw adunay assurance nga ikaw iya dang gipili sa sinugdanan pa mo nga ikaw miduol karon. Higala, ikaw gipili ba? Mag-ampo kita. Ama namo nga langit nun, Ginoo, salamat ni ini nga kapunon nga imong gihatag kanamo. Tagay kami dugang kalipay nga kaila yun sa kami nimo pagluwas, kami nga mga Kristohanon, aron kami makapadayon sa pagdala sa imong nga pulong ngadto sa uban. O ang mga wala pa, Ginoo, makaangkon sa imong grasya sa kaluwasan. Ginoo, nag-ampo kami karon mao ang adlaw nga dunay kaluwasan, adunay maluwas, sila magtuo mag-ila kanimo. Isip ilang personal nga mangluluwas o Ginoo. Kita tanan namong ginaampo, ginasalig diha kanimo, pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod,
nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong, og nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, og dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manuluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa Diyos sa